Unsa tong ingon ninyo dol? Ang founder sa Mulobulo Viners, Lugos Makalitok. Karon dol, okay naman lagi ako ang panglitok. Usa mo manaway nako dol, pangispiho usa mong duha. Wala mo galantaw sa inyuhang kaugalingon. Kung unsa, naapay usa, pirting pagkadakuag mata. Naapay nawong sa usa, pirting pagkabugasuna. Murag nangka nga gitamasok. Unya, manghinaway pa. Usa mo manghinaway nako, pangispiho usa mo oy. Lantawa usa inyuhang dagway. Kung gwapo ba mo? Correct ka dyan. Kung nasuya mo, pagbuhat mong inyuhang video, dili kay manghilabot mo. Ug usa pa, bugo ra kaayo mong duha. Bati man dagway amo ang video, unya, maglantaw pa mo. Maminaw pa mo. Nagpaila ra mong bugo. Kung wala mo ganahi sa amo ang video, ayaw na mog lantaw, ayaw na mog paminaw. Correct ka Kung nangita dyan. mog nindot nga tingog, bugo kayo mo. Ay sa dol, tudloan ta mo para naapod mo'y mabuhat nga video. Ingon aniun ra. Ang imuhang amigo nga bugason kaayog nawong, maoy imuhang pakupton sa cellphone. Unya, magpa-video ka. Ang imuhang buhaton, malibang ka, dason, imuhang kumuton. Kundili, kamong duha ang magkumot-kumot sa inyong tae. Kasabot mo? Maunay ang buhaton sa mga taong hilabtanon.